Pipila ka mga lugar sa Mindanao ang gibaha human sa kalit nga pagbundak sa ulan nga sumala sa pag-asa, epekto sa localized thunderstorms. Samtang low pressure area doon sa West Philippine Sea, doon ay posibilidad nga mahimong bagyo. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Naglisod pag-agi ang mga sakinan sa kalsada sa barangay Ginatilan sa Kidapawan City. Human milapaw ang tubig baha sa overflow bridge. Kusog ang ulan sa lugar Lunes hapon hinungdan nga gibaasab ang mga low-lying area sa Cotabato ug Kabakan. Hinuon way natahok nga namakwit tungod sa pagbaha. Samlang Cotabato, gibaha sa dako nga parte sa barangay Poblasyon. Ang sementadong highway halos di na makita kay natabunan na sa tubig baha. Ang atubangan sa Santa Teresita Parish ug ang dalan pasulod sa munisipyo naabtan sab sa tubig baha. Posibleng barado ang mga drainage canal sinungdan nga sa kalsada na napaingon ang tubig baha. Samtang sa Iligan City gisulod sab sa tubig baha ang Caritas Village sa Purok 5C nangabasa ang mga gamit sa mga residente. Sa barangay Luinab, gilunupan sab sa tubig baha ang lugar ug ang ubang balay gisulod na sa baha. Kining usa ka residente gitulod na lang ang napalong nga motor. Sumala sa pag-asa ang kusog nga ulan epekto sa localized thunderstorms nga padayong masinati sa dakong bahin sa Mindanao labi na sa hapon ug gabii. Samtang ang ginamonitor nga low pressure area sa may Zambales posible kunong mahimong bagyo sumala sa pag-asa. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.